guys na ako diri guys sa sanes Seascape nga resort. So nindot kay ilang resort diri guys. Ako mo pakitunon niya. Mao ni guys ang information diri. So kasi nga nimo Gina. Gina, hi Gina. Mao siya na sa information diri sa Seascape resort. Nindot na siya guys nasa Uslog. So karon guys na ako diri kay na ang pinakasikat diri sa Cebu kanang si Jitli. So ako may yang napili nga kanang i-massage. So mo to ni nga ko diri sa Pungtod, Uslog di siya ang lugar. Ya salamat kay nimo Gina. Ay problema. Bisig na kay set out asa dapit imong kuan. Pa-set out ug asa imong mga luon. Sa Toledo. Set out to diha sa Toledo. Silma Hi. family. Si Silma family. Na diri si Gina. So Saan na Toledo. So, mao ni siya guys. Karon pa pud ko nakasunod diri ilang resort guys niya. Karon akong i-video ang ilang lugar kay nindot guys siya guys. Pero unsa ko nasa naron? Alas 8 na dito guys. Alas 8 na. So ako mong mas nindot jud diri og mag-vlog ko nga kanang adlaw kay sa gabi gali guys akong pagtanaw nindot jud kay sa guys mo nang tanaw nato guys ha. Ni guys kasulangit-ngit jud sa guys kay gabi na. So ako mo patanaw na swimming pool diri. Pero og adlaw gay nindot kay siya ang lugar diri nga resort. Seascape resort di sa guys. Ngit-ngit lang niya na swimming pool. Oh, na sila swimming pool guys. Di lang jud makita kay ngit-ngit. Naidaghang nangaligo sa swimming pool. Sayang ngit-ngit. Nako massage ni katong Jitli nga sikat nga rider diri sa kanang Uslog. So muli na pud mi guys kay alas ni guys ang kuan ganiha kay wa mo ko kita niya pagsulod ako diri guys. Kanang naa siya tagaluto diri sa kuan. Kanta nga sa kay room. Bakit ka? Wala lagi kay kuan kanang shout out ka kasi imong shout out be. Asa man ka? Shout out ko sa imong bana. Kuan din. Sige. Salamat tay ninyo be. Muli nami. Ma'am Gina. Salamat. Salamat kayo ha. Mali siya. Taga sa tuyo ha. Toledo. Oh, Toledo. Yabiyan ka na ko na kay muadto nami kay gabi na. So salamat. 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 Hi guys, ako na pud ni si Ruby Probinsyana. Maadtong buntag natong tanan guys. Welcome to my vlog. Karon day guys, ning chat man gud akong anak guys nga kanang ang sikat nga rider nga si Jitli. Mutan-aw kuno og Whaleshark watching. So amo siyang ako siya nga ubanan guys. So karon moadto ko sa briefing area kay ako silang hulaton. Kay tuwa man sila nag-check-in dito sa akong gimassage gabi nga kanang Seascape resort. So karon yung chat man akong anak nga mungari kuno sila kay mutanaw og Whaleshark watching. So tanaw na to guys kay mananaw sila og Whaleshark watching.
Ano pa dong siya? Picture ko ha. Ito mo. Sao? Kuha na lekod rin. Siya na. Ako i-zoom gamay ha. Ay, kuya baby. Hello. Mag-sam-sam. Ay ka lang. Gamay kayo. Ate na, doon. Balik siya siya. Tapos isda no? Okay, mag-isda no? Blue tanding. Hala, lala. Mo to guys, nahuman sila og pananaw og Whaleshark. Nag-enjoy sila guys. Nya salamat kay sa salamat kay ni Jitli sa iyang pag-ari ug salamat sa tanang mga nag-subscribe nako ug sa mga bagong subscriber. Salamat ninyong tanan. Di na muna ko sa tagsaon guys nya mo nang salamat na lang ninyong tanan nya amping. See you next vlog.